Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Surigao City. Ang atong matatampo nagdasingan nga London. Oh, uy. May bata man nagilak. Ang ako naman sa rong anak. Gino ko, magdali ko. Tigaligaw sa nigirling among anak. Ipastos ka karong bata ka! Kung dili ka hilom, ha? Hilom na! Hilom na! Isang bata? Uy, ikaw may bana? Imo naman gibubog. Uy, amin ang bata, bi. Amin. Hey, palayo ka na akong bata, ha? Itingali ba patay ko na? Oh, Samok! May pagboy anak! girlie. Ay, sabta na lang ng imong asawa. Bago pa manggod ng nanganak. Ma, liba na kabuan sa kasya ng anak. Si Aron man sab. Uga pa siya maka-adjust. Lindon, hain kay maayo kung imo na lang na ipakita og doktor ka na imong asawa. Kung unsa gyud matuod niyang kahimtang, kung anong ingon siya ni anak. Ma, nibawag ka. Ang akong kita, igol ko pamilya. Wala nang extra pa. Pero tinaglog kayo, ma. Bisag, paigo lang para paggatas kong anak. Kay, di mapatot yun ni girlie. Sagdagan si gatas, di patot yun. Ah, siya rugod. Di magutok ang iyang dughan. O, kung mapatutoy man gani, tagsargod kayo. Nanon niya, saan man lang na nimo ron, ha? Lindon. Kami mo imo pa-check up sa mong anak. Kung wa kay plano. Pa, dili man sa ingon anak. Apikip lang gud kay ron sa kwarta. May nanguya bitaw unta di Carly nga maayo kahimtang. Ikaw magigiyang gipili. Nga utong pobre parehas na mo. Pa, naningkamot sa biya ko. Unya, asa na bang kutubang imong paningkamot, Albert? May nakita bang resulta? Ni asenso ba ang inyong pagpuyo? Wa! Pobre gyapon. Nag-antos gyapon ang akong anak sa imong mga kamot. Pa, Nagkawam na kong kwarta. Akong ipatanaw sa usa ka doktor ang akong anak. pa, Ug kung unsay mamahimong resulta sa akong pagpatanaw niya sa doktor. Mo desisyon na ko alang sa akong anak. Kung ipabilin ko pa ba siya nimo, kauban ang akong apo, o ako siyang bawion gikan nimo. Kauban usab niya ang akong apo. Nag-postpartum ang imong asawa. Tungdan nga naingon siya ni Ana. pa, maluwi ka. Ayaw ko asigarli og ang among anak. Makaatiman ko niya bisan kung may trabaho ko. Di ba na ko siya pasagdan pa. Nakadesisyon ako. Pero pa, Dadon ko si Gerle. Manlarga kami sa Manila. Adto na kami manimuyo kauban ang akong maguwang bito. pa, ayaw taon, maluwi ka. Maluwi ka na ko pa. Si Gerle lang akong dadon. Ug ibilin ko nimo ang inyong anak. Maluwi taon ka. Ayaw ko ang inahan sa kunak. Paamahansap ka. Gani, naginusala kang nabuhi ni girlie. Kaysa yung bibiyang ugangan ko babae. Tanan yung pagmahal, natingob ka girlie pa. Magkasabot ka anak. Bati mo na ang akong hukom do. Dili mo na ka na mausap. Pa, ayaw pa. May mamulod ko si Matubangan. Nagkuhay kinahan akong anak. Maluwi ka pa. Ma, wala akong asawa. Naya-naya ang imong kaugalingon, Lindon. Saon tama, nga gibawi man sa iyang amahan si Gerli. May nang dano na lang nga iyang gibilin ang imong anak. Dami ba yung ihiko ko eh? Ah, first on na ba ako sa mga school? Wow! Ka-good boys kong anak. Bright pagi kay ka. Naliwat ka sa utok sa mga inana. Huwag ka maliwat ni Papa. Pa, at saan naman dahil si mama di ay? Ingon ka mo balik si mama. Wa palaki. Kinanak na ko nga mo balik na siya. Aron, siya na yung mutaod sa akong medal. Anak. Kuan. At na si mama. Apo. Sige na. Oras na sa imong pagpahuway. Ha? Katuog na dito. Naandam ko na ang imong daanan. Wala na. Doon na ko pa. Sige anak, sige. Pareho lang. Good night. Nay. Nabati ko ang inyong gipanagsultihan sa imong anak. Nga man lang nimo sultihi sa tinuod ang imong anak, nga halayo na ang iyang inahan, ug may lain ng pamilya. Ma, Way batasan, ug way uwaw katong imong ugangan nga lalaki. Tiaw mo ka na. Gipugos niya sa pagpakig-ipon sa laing lalaki ang imong asawa, nga nasayod magdidunta siya nga minyo na tusgirle. naong kwarta ito ugangan ko ma. Mao gyud. Utros ang asawa nimo ay.
Kikalimtan nila mo sa dayon. Otro sa to. Ginoon nila mag-igo nila. Kana. Maunay husto Lindon. Isalig na lang sa Diyos ang paghukom kanila sa amahan ug anak. Labi na Girly, way baruganan. Iyang gikalimtan nga may baan na siya ug anak nga nakinahanglan niya. Naayo naman unta siya sa iyang sakit. Pero gilubong mo niya sa hingpit. Gilubong mo sa kalimot. Mga way batasan. Ma, imo na gining gibiyaan. Dili na ta magkita. Diyos, ma. Ayaw ka malaka naman ni Dudong. Pa, mamauli na to pa. Namauli naman ang nihatod sa tubong ni Lola. Dong, wa na si Lola ni mo. Ita na lang. Ikabala ka pa. Niamang ko. Di ka pasagdan pa. Anak, kung naghikumpal ko na yun sa una, nanagibiyaan kita ni mama ni mo. Saan kaya imong kinabuhi, no? Mamauli na, sabay na ta magsulat. Tingali panahon na ron nga, masayod ka sa matuod. Mao kini kita dibukan nga hitabo sa mugugma ni mama ni mo, anak. Diyan gipili niya hikalimtan kita sa hingpit. Kaluoy din na to pa, no? Pero nagpasalamat na lang ko. Gawa pa tayo ng akong tabihikog. Dili ko tayo makita. Nga nagdakong tarong. O baka, nasubay ka sa iwing dahan. Eh, wa may makagiyan ni mong amahan. Sagdi lang pa. Magpasol na silang ibukat na to pa. Ilabi na sa mama. Sila ka ba sa imong inahan? Uwa pa kung mahibaw pa kung saan di ka pagtubag. Ang nasabtanan ako nga grabe ang akong kahiubos sa akong inahan. Sobrang sakit na ko ang maong kamatuoran pa. Ipasalig na ko ni mo. Usan na katuig ug bulampos na ko. Ihatag na ko ni mo ang manindot na kinabuhi. Bugti sa imong pag-antos na ko. Anang ninyo ni Lula ang akong kalampusan. Nanda po na ng misa. Huwag na kaluto na ko. Mabuti ka rin taon si Dudong. Pa! Oh, nanda day. Yan ko sila, anak. Lahusan lang dre. Pa! Dawata pa Oh, Manay una na ko sweldo. uy. Katagan ko din eh. Hindi na mayo mo. Kuhay-kuhay eh. Kung gusto ka mahatag na ko, gamay lang. Ay, irot paghatag na ko imong sweldo. Ikaw na ibahala mo budget sa akong sweldo pa. Ug sa ubang galastuhan din sa bahay. Uy, kalain ba yun, anak? Dili ko gusto magkupot sa imong sweldo. Dihalan lagi na imo pa. Mangayo lang unya ko nimo kung doon ako'y paliton. Uy. Isa pa nang nangigitawran. Kaniyot lang, naana. Oh, tabi, kinsay imong gipangita? Ikaw ba si Tito Lindon? Pa, Oh, ngano pa? Kinsa na atong bisita pa? Ikaw tingali si Kuya Dodong, no? uy. Ngano nagkailan ka sa akong anak? Kinsa ka man di ay? Ako si Linlin, ang anak ni Mama Girlie sa laing lalaki. Patay naman siya. Ha? Naningkamot ko nga makaabot din sa Surigao. Aron makita kong akong magkuha nga si Kuya Dodong. Og pahibawon mo nga patay na si Mama. Tulo na kabuhan ang nakalabay. Huwag ko magdahom nga mamatay si Girlie. Bisag sa katapos ang higayon. Pagkakita, magkapangayo tagpasaylo na mo ni Dudong ang iyang anak nako. Ngayang ibiyaan, tungod sa iyang amahan. Kaya ko kapasaylo niya, tungod ka lang sa mong anak. Nalipay na lang kung nagkaila ang nagsuon. Si Linlin o si Dudong. Liwat usab kay siya ni Girlie. Nabalik na siya sa Manila apan nagpabilin ilang komunikasyon sa iyang maguwang. Nagkasuod akong anak o kaya igsuon sa gawas. Dinhin lang kutob. Nagkasalamat. More power sa RMN. Payong adlaw kanyon tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Attorney Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang magatag kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Christy, usa ka teenager, estudyante, taga Sikpaw, Mahayag, Zamboanga del Sur. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsigig sakit sa akong ug. Aron yung hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Papuya bukod sa mga ikal, oy. Sad na nimo nganong gigukod na nimo mga laki. Tingnan dito, tika nga, tabangi ko gukod ni Raymond. Aron ikay gunit kon ako madakpan. Aron makahagog kiss ko niya. Di koy. Dimyor, maya-iya, oy. Di ka maminyo na kalakihan yan. Kung mabastos kitag mga bata pagganita, kana na imo na buhaton ni Raymond. Makabibi ka karon.
Di biray ako ang gaoy, kanahan. Sa mga orasa, we. Magluto pa na ba kung kanon sa bayda? Saban niyo kong mama, sa akong stepfather. Ay, buta ng imong stepfather, oy. Walay kwarta. Sa? Diba, butan kayo siyang, mama ni mo. Pilangga siya ni mama ni mo. Apan, pobre lang dyan. Pero ako, bibi, no? Mas may patulog nga. Way kwartang ako mabana. Basta buutan niya, dilitik. O niya, sa may kauno na to, anak, dahay. Basta, mo na akong gusto. Mulis ako, ha? O niya, no. Dari, Kristipi, atong sentipiro ng imong buhok. Ikaw ba maglangay-langay? Lagi ka na kung mayuta ka. Oy, kadyo tamanggod. Ay, ya, kayo kaligo og ha? Aron kulot pa ang imong buhok og mainig tangtang nato sa imong sintipid, ha? Kay angayan kay kag kulot ang imong buhok, Kristi. Bayot! Nalangin ng puglong kaganing bibi na. May nagsinhapit pa sa akong buhok. Sabats kong mamaan ni ron. Agay! Ayay! Kasakit sa kong ungan na igos sa takap sa kalderong nahog. Mauday nga wad ang kaldero sa buhan nga lungagana na mo ganon. Kikibitay ding mama. Nahugan nung gusto takop sa kaldero da. Aray! Kasakit sa kong dugo! Dugo! Nagkadugo ako mo! Matabang mo! Nagkadugo ako mo! Ay, naunsa ka man sa bataa ka? Nganong natagakan ka man tao kaldero? Imo man kong gibitay ang kaldero, good. Tatago ka na noong ko. Ako tong gibitay ang bahaw. Kay gibutan ko sab didto ang sobra namong papa nimo nga sinugbang buwad. Mga akong gibitay kay basin og sungkabon og iring. Sugit ba yan na? Noon sa naman na akong uma. Ngano nagdugo man ni siya. Nabuak na nga akong skull. Nabuak ba oy? Taka gyud kag ngal-ngal yung bataa ka. Nabuak gyud? Madahan? Sumpako ka ng bataa ka. Hay, hain banis Mateo. Mateo! Asa naman gisugo na ko nimo? Diyan niyang dahon sa hagunoy, De. Diyan. Hindi na dugay ka. Dito ka pa man sa gunoyan. Nga naaraman ang tayo kamunggay sa tugkaran. Ay, maaning hagunoy kay muduga dayon. Kay dako makanan sa man sa iyang Dako gyud siguro ni Samara kay nagkadugo nig maayo. Kumusta naman mong samad sa Christy? Dako gid ni Samara ma. Pingut-ngut pa man ang tudron. Uy. Pila naman nung takaadlaw ron sukad masamad ka ng imong Nagmut-ngut pa di ay gihapon. Mo gani. Dako gid ni Samara ma. Kay dugay mang naayo. Ha? Dugay nga naayo akong samad sa nga nahulgan sa takop sa kaldero. Nagsige pinigngut-ngut hangtod apan wa na ko magsaba nilang mama o sa akong stepfather kay maikog ko magsige reklamo. Kay ba kung apiki kaayo mi. O ang akong stepfather lang ang nagbuhi namo. Unya. Nganon dili man nimo sultihan sila si mama magpapat nimo. Ay, ako na may problema sa bahay, bibi. Problema pag animis among kanpon matag-adlaw. Hindi ko gustong punan pag ang among problema. Nya, mapun ang pangunahon na nilang mama. Kunya, magsige kag anto sa nang pagsakit sa imong ulo karon. Anak na lang yun. Hala, oy. Basin abot sa utok ng Samara maong magsakit pang imong ulo. Ay, gud ko gadlo ka bayuta ka. Feeling ba na ako ha? Nabot sa kong utok ang basakit. Hala, sure ka diha, oy. Lagi, mga hadlok ko. Palikong tanaw, be. Tanaw mo. Wait, di ko, oy. Musidit pala ng utok nimo. Sige na ba, tanaw ang bayuta ka ba? Maabot pala na ako nagtanaw, ako na nang gitanaw ba? Oy, imong mama untang imong gipatanaw, ana. Manong ako pa manitaw na labaw pa man kong hadlokan. Di na lagi ko gusto mabalakas mama na ako. Oy, sige na ba? Ay, sige na lang, oy. Bi, ato tanawon. Kon, wapa di ay na maayo ng Samara kay ngano sakit pa man. Kini o kinitapit na bayot o kini ba o ngot-ngot o? Ay, bi ko no. Okay yung taning buhok nimo. Ala, naayo naman ang samad nimo day, oy. Nabuni naman gani na. Pero sakit palagi. Pero, murag may mihubag. Ay, daoy. Ay, nahadlok kog samot. Basig, bubuto ng hubag nimo, mutuasik ang imong utok. Bayutan ka. Kangot-kangot sa kumo. Hindi ko matutog. Nga naman juga ni. Este, pada ka matog diha. Ma? Ano man ka? Nagipamati ka? Wa man ma. Matog na diha. Gabiin na. Kasi ka pa ugma. Ma, matog na ko.
So, man ako pagatugan niyo eh. Sagat man ganang akong May kumusulti na mama nako og sa kong stepfather nga nagsige pagmutngot ang samad sa kong Kay baw ko nga apiki kay Miss Kwarta ug di ko gustong ipon-iponis among problema. Ang akong pangutan mo kining musunod, unang pangutana, natagakan nga akong sa takob sa kaldero. Grabe jud kasakit ug nagkadugo gyud mi. Ako rang mama mo nagtambal-tambal. Naunsa man ka ni nga wa pa man mawa ang kangutngot hangtod ron. Ikaduhang pangutana, dahon-dahon dagit tambal nilang mama sa samad sa kong Kay wa man mi mo adus doktor ani. Posible bang infected ang akong samad sa gitambal ni mama? Ikatulong pangutana, kusog kayo ang pagdugo sa kong dihang natagakan ko sa takob sa Dako jud kaning Samara? Posible kahang naabot ni sa kong utok? Mong sakit pa hangtod ron? Ikaw pa to katapusan, nabuni na ang samad. Pero nganong magsakit pa man? Pero may hubag pa gamay. Naunsa man ka ni? Kinahanglan magyud ko mo adto og doktor ani? Wa manggod may kwarta. Palihog ta bangig tambak. Kini ang akong suliran, Christy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa atong programa. Kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Kauban ako si Atty. Eileen Bathan. Kami ang mo makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag kami og tambag og solusyon tubag sa inyong mga problemang punto medikal, legal, personal, emosyonal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa atong email suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o sa atong batan sa 3rd floor o CR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Nindakbayan sa Sugbo. Kung magtatampo karong adlaw si Christy, 18 years old, iya kaning ipadala sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. Si Christy taga Sikpaw, Mahayag, Zamboanga del Sur. Dagada na itong nastuking nga mga patigpaminaw dahil napita sa Zamboanga del Sur, no? Mayong pagpaminaw sa mga Bulahan family diya sa Ramon Magsaysay. Ha, may pagpaminaw nyo diya sir. O sa akong tukayo, ninungdaw na ko sa akong tukayo diya sa Barangay San Jose, Aurora, Zamboanga del Sur. Ha? Parihag man. Rene Obra o ang iyang asawa nga si Sonia. Yung mga silingan diya sa Barangay San Jose. Aurora, Zamboanga del Sur. Daghan bang maayo man dulag tinis diya sa Aurora, Zamboanga del Sur. Ug ako na sang lakditan og great ning akong silingan da sa Kantawan, no? Sagang kayong salamat sa mga Tantiado family sa inyong pag-ariglar sa akong mga pipila ka baka nga gibiyaan ni unyot. Diya sa Upper Sutton, Purok Gis, Pangdan City, Ubnaga, Cebu. Ngadto ni Juliet, ni Prissy, ni Lane, ni Colin, ni Ray ug labi na po dito ni Albert Abadias. I don't know kung igunsa ni Marisa Abadias yung kauban na mo diri. Okay? So, punto medikal kita karon. Unang pangutana, natagakan ang akong ulo sa takob sa kaldero. Grabe gyud kasakit ug nagdugo gyud. Akong mama ray nagtambal-tambal. Posibleng na unsa man kaha ning wala pa man mawala ang kangut-ngut hangtod karon. Kaya wa na ko maklaro gyud sa drama ganina. Usa na kadugaya ang di ka sa paghitabo nga natagakan og takob sa kaldero hangtod niya ni imong pagsulat sa imong sulat-suliran Christy, no? Pero ang hinaot ko di pa kay dugay. So dako siguro takob sa kaldero balik lungagan sa inyong mga bugas kanang magpatrabaho mo sa basakan ba, oh? So kalubian ba, no? O bugat pa yung takob sa kaldero, no? Kay kuan ba yana, metal ba yana, o unsa na, metal ba na, basta kay bugat na siya, no? So ako ay kaistorya ni, kini atong ulom gud, nan siya mga layers, no? Kini scalp. So ang pinaka gawas nga naa tubo ang atong mga buhok mo nang skin. Oh, nya ubusan na nanay gitawag na tuog kanang bukog, kanang skull, no? Nya suod pa diyan na ay gitawag na tuog meninges, kanang nag-cover sa atong brain. Usa pa ang brain. So, bisag makakita mo sa mga contact sports, naa gani samad sa ulo, bleeders gina, magdugo gina, mapakog lang kag gamay nya, naay mo open kusog gina magdugo kay daghang kay mga blood supply dang dapita o mo lagi na dali magdugo ng dapita, no? So ang kakuan lang og external ang yang dugo, makita nimo nga naa nagdugo gud, sirit-sirit ang dugo. What about kung internal? Kunya katong internal meaning wa kay makita ka dugo, pero tuwa sa sud sa meninges o sa brain. Kuyaw kay na kay nang neurosurgeon na pagkuha sa blood clot ni teron, simba ko dako kay ning problema. So mo na mahitabo, no?
So ang kanang nahitabo nimo gitawag na namo sa pagtuon sa pagka-doktor og traumatic brain injury, no? Kinahanglan ni siya kuan yun, masuta dito sa ospital, pinaagi sa mga kahimanan nga naa dito, no? Diya sa Mahayag, sa daghanong ospital nagpalibot yun, sa Mulabi, no? Ilang doktor lumapas, oh. Dugay ko da sa ilang duham nang lumapas da na mahuway naman nuntos lang Dr. Pablo, pero sa mga parente, mga lumapas family, diya sa Mulabi, naa na sila mga ospital, no? Kunya mga Blancia, ari diri sa Aurora, Binukong Pagadian, sulod din ba yung hospital? Mahayag kung naman yung hospital po mo niya. Kaya muduol ka sa labing madaling panahon dito para ma-diagnose, mahatagan o mga diagnostic procedure. Ikaduhang pangutana, dahon-dahon ra ang gitambal ni mama sa samad sa akong ulo. Kaya wala man mi mo adtong doktor ani. Posible ba nga na-infected ang akong samad sa gitambal ni mama? Well, mao lagi na, wa ko kahibalo og unsa nakadugay ang nahitabo hangtod nga karon na tagan nato pagtagad ning imong sulat-suliran. Pero kung naay pus formation, nagnana na gani, but pasabot, naay infection guro. Ikaw, labi na kung foul smelling, no? O niya, posible, sad nga katong gitambal sa imong mama, labi na wa tuma sanitize, o dili siya limpyo, maka-introduce o kanang kagaw dito. Sa akong eksperyensya, kay namin sa eksperyensya ng bukid god, o, kay kung gamay pa ko, makuyong ko sa kong papa dito sa bukid, dito sa among bukiran dito sa Sugod Leyte. Nagani masamad sa mga tao, ubi ako, nasamad mga nipo ko. Ang itambal dito sa bukid, basta man ay masamad, mo rin madali ng kanang bayabas, udlok sa bayabas, imo nang usap-usapon, mo na haklap, banganan na yung abaka, mo na imo dito, o kanang duga sa abaka, makapahunong na sa dugo, no? O udlot sa lubi, ganang mga ganyan na gamiton sa mga probinsya na nagtulion, no? Tumo na yung mga madali-dali dito sa probinsya. So kung maingon ka og na-infected ba ang imong samad sa gibutang sa imong mama, dili ta man ka totally rule that out, kaya depende kung limpyo ba to nga mga gibutang nga mga dahon-dahon, no? So kung balikon, kanang udlot sa bayabas, mo gani among madali-dali o kanang tagok sa abaka, mo ni pato dito ngay masamad sa maglampas mi dito sa bukid dito sa amo dito bukiran sa Leyte, no? So mao na ako kasulti sa imong kaduhang pangutana. Ikatulong pangutana, kusog kayo ang pagdugo sa akong ulo dihang natagakan ko sa takob sa kaldero. Tako gyud kaha ang ning samara. Posible kaha nga moabot na ni sa akong utok maong sakit pag gyud hangtod karon. Mao lagi ang duration. So kung balikon ako kung naay nana pus formation, foul smelling, posible nga naay inunta kanang infection, no? Manghinaut lang ta nga wala ni siya makasulod sa brain para nga dili ka maproblema. So dihang area sa Mahayag o da sa Zamboanga del Sur, pwede mo ari mong diri sa kuan sa Usami City, pwede Pagadian City o uban dito sa Zamboanga City. Naay mga practicing neurologist diha. Unsa may buhaton sa neurologist? Kining neurologist, mga medical doctors ni silang specialize sa mga problema sa mayon ani ng mga nerve problem o mga binal sa central o peripheral nervous system. So ang ilang himo na ni kung naa sa ospital, ilan ni X-ray, CT scan or MRI. These are mga diagnostic procedure nga maka-guide nila og unsa may buhaton sunod. So mao na ako ikatubag sa imong ikatulunga pangutana. Ikaw pa to katapusan ng mga pangutana. Nabuni naman ang samad apan nganong magsakit pa man. Pero may hubag pagamay na unsa man kaha ni kinahanglan ba gyud kung adto og doktor ani wala mang dumi kwarta unsa may tambal ani. Well kung medyo apikitag kwarta ato tag government doctor, no? Oo. Adto tag government doctor daghan dapita sa Zamboanga del Sur para nga matabangan ta. Muduol mo diha mga charitable group nga magkahatag og financial assistance, no? Kay akong balikon kinahanglan kita ani og neurologist, no? Kay kini magong hematoma formation, kini hematoma oni siya inunta tungod sa dugo na bagtok ba, no? So gikan sa skin, okay lang ng blood clot ha kung naapa sa dagko ng mga blood vessels. Now what about kung madana sa pagdaloy sa dugo, moabot na sa mga gagmay nga mga blood vessels. Kanang blood clot makabara na sa pagdagan sa dugo. So unsa may mahitabo og mabarahan ang pagdagan sa dugo? Wala na supply kanang dapita sa imong lawas. Sabi ko imong utok, kulaps na lang ka.
Mo na mga hinungdan, no? So balik ko na ko dito sa hospital setting, ang neurologist I'm sure mo order ni sila X-ray, CT scan o MRI or magnetic resonance imaging diha sa imong ulo nga matagakan og kaldero, no? Ano sa problema ha? Kahit tabo ang kaldero ni lupad man ang tugdol sa imong ulo. Well, anyway, itabo naman to sa sudod magbinantayo na lang ta, no? Alright. Ang atong makutlo nga pagtulunan gikan sa atong Hospital Pediatric Alumni Association sa atong parenting katong mga bagong minyo, napay mga anak mga gagmay, mga teenagers, be consistent. Ha? Be consistent sa inyong house rule. Panglitan, ngayon ang papa nga walay mag-internet or usara ka oras ang internet. Ngayon na usara ka oras ang internet ha. Gawas kong assignment nyo sa inyong mga module na sa bada. Pag-abot sa lola. Paluoy sad sa akong mga apo. Ngan usa ka oras raman. May mo bag imong duhaon o 3 ka oras. So maglibog ang bata. Sabi tuhuan ako ni papa o si lula. So nang consistent mo da nang mag-uusap mo kung sa gay tumanon kay para nga dili maglibog ang bata in town. Alright? So daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Hinaot nga ana na sa kamoy nakutlo nga mga pagtulungan karong adlaw. Dili kamo maulaw, maikog, mangluod. Inyong mga sulat-suliran yung padala dili kanamo kung dugay mahatagan og pagtagan kay daghan kay mig madawat mga sulat-suliran. Ug kitang tanan adunay suliran, wala exempted na ning butanga. So ako with my partner Atty. Eileen Bathan manikamo to gid mi nga maghatag mig kulod og kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran nga moabot diri kanamo. So once again, gikan sa Radio Mindanao Network, Tatak Araman, daghang salamat ug maayong adlaw.